Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagiyan ni David. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Kumusta, sir? Kinsa tungan mo? Paulo, sir. Apelido? Isidro, sir. Paulo Isidro. Kinsa nga sa imo ginahan? Ha? Lucena, sir. Taga diin? Taga Samar, sir. Pero akong papa taga Cebu. Niyam gani siya karon, sir? Mao ba? Ang imo ning anak, Martin? Oo, sir. Mao ba? Sir, mali pa yung pag-abot. Gwapa man na ining anak mo. Ako ang nagrekomendar ni Ning Paulo, sir, nga mupulig accountant. Gitabanga sa mi sa iyang cousin, si Raji, aron mahuman ang libro og makaabot sa deadline. Ako sila mga classmates, sir. Ikaw di ay. Ngano nang kita ka mo maglain? Kuan, sir. Nakakommit na magugo sa bangko, sir. Mao ba? Sige na lang. Okay lang. Basta imong rekomendasyon, okay ra kadako. Kumusta ka na, Cardo? Usa ka ba, Cardo? Hantod karon mo na kalang gihapog erong mibahag ang ikog. Pilabay na ang nahitabo ni mo.
Dili nakatumo sa pa. Usa pa may putlog usab. Dili ba? Sir. Kamong tanan, may pasalubong. Pero sa pagkakaroon, gusto pa ko mapahuway. Okay, ikapoy pa kung ikan sa biyahe. Pero ang inyong mga pasalubong, kuhala ninyo kang Martin. May mga nga nakada. Ang waingan para sa mga bago sa mga higala nga mo bisita unya. Paulo, kaganina ka lang magtingo. Nakita ko na siya, Nay. Ha? Ang igsoon sa kong amahan. Unsa? Din! Kanusa? Dito sa kumbay. Biyabot sa kanina. Oh. Yan na to. Kaya tagal pa ganit ko pa sa lubong. Nakurat siya sa pagkakita na ako. Nanguta na kitsa ingan sa kuminahan. Unya? Sama sa sabot, Lucina ang imungan, taga-Samar. Paulo, dili na matabang ang kuba sa akong tugan. Relax na eh. Sa tanaw ko, maayos ang tao. Paulo ayaw palingla. Maunay na matyan sa imong mga ginikanan ang sobrang pagsalig nila sa ilang isig kaingon. Magamping ko na eh, kabala ka. Sige, gusto na kong matug. Gusto kong magdam ko pag-usap. Ayaw kadlo ka susina. Kung dili lang mutugan si Paulos tinuod, way may tabo niya. Kapitan, Lucena, kinahanglang mag-anad kita. Tuod. Lucina. Kapitan, ni ana sa duol ang kriminal. Ni ana siya. Ginoo ko. Dili lang unta madisgrasya ang akong anak. Dili lang unta. Cardo! Kumusta, Cardo? Wa ka ba'y ibalita na ko? Wa ka matikita sa problema? Sawan. Kanang Paulo! Paulo. Sawan. Wa ka matikita siyang takway. Buta ka ba, Cardo? Wa ka magtanaw sa dagway ni Paulo, ha? Good morning, sir. Ikaw? Nakadungog kong nagisgot ka sa kungan. O nagisgot ka sa kong dagway. Yaman ko, sir. Pwede mahibawan ko kung unsay problema mo sa kong dagway?
Unsay problema nako, sir? Ang nahibawan ko, muna ning dagwaya ang akong gisulob sukad kaniadto. Gusto kong ikaila ang imong inahan. Inahan? Niya nga akong amahan, sir, pero si nanay ito sa amo sa syudad. Unsa tong giingon mo? Niya ang imong amahan? Oo, sir. Gusto ka? Paningon ko siya? Sige. Siguro kakang imong isang amahan. Ha? Oo, sir. Mao man siya ang namatan akong amahan. Wala lain. Sige. Karong gabi, panihinga siya. Gusto ko siyang ikaila. Okay, sir. Paningon ko siya. Anin ta ba ni hapon? O dadaan na lang katong giingon mong igagaw mo. Si Raji? Oo, sir. Akong dadon. Salamat kay sir. Kinahanglang igmatod mo ang imong mga mata, Carto. Nagkasabot ka. Bantayan mo ang lihok sa mga bisita ko. Duda ko ng Paulo. Para mahiyan. Naibaw ko. Mong gusto kong masusi kung 15 siyang tinuray. Mura sa gipikas nga bunga sa hungog nga si Paulino. Lagi. Nagibitar si Mr. Servando, kan tatay. Unsa to? Nangitas ko inhan. Pero gisultihan ko nga wa dinhi, pero ang akong amahan niya. Nagduda na siya. Tungod sa dagway mo, Paulo. Walay nadunggan kong iyang gisulti kang Cardo. Unsa ka to? Misulti si Cardo? Wa nay. Ambot lang. Kung misulti si Cardo og nangimbitar siya panihapon na to, kinahanglan magbantay tas mga lihok na to. Kinuog ko. Magkaayo tingali ni mo asusina nga adto kas kumbento. Maayo kay naapa si Padre Jam. O dili ba? Adto kas ilang May. Dili may niya ka. Tingalig pakalitan ta. O bitaw nay. Pwede sabog malarga ka. Paulik ka na lang sa ato. Dili ko. Anhilang ko din Sige. Dito ka silang May. O adto ba kayo noon sa kumbento? Anak akos dool. Sige nay. Dali, ihato ka dito silang May. Ika na mahibaw kang nanay, May. Anilangon na siya sa inyo. Ani siya din Pero paminaw ko. Mag-inusara siya diha karong gabi At tumasa gumim na hapon sa villa. Gimbitar sa mo? Oo. Kung mo, nay, ito taga kang Father Jam. Mas mayo dito kay way makaroon nagadto. Samtang niya sila Carto, wadto ka silang ipuyan. Nakasamot ka. Tanawa kung kisa ituan ito, gawas nila. Kinahanglang dili ka na mo si Piat Carto. Kay kung mahitabo ka may kanambigitan sa kang asusina o paipsulton mo pa, liog mo ng putlon ko.
Nakasabot. Sige, malakaw na ta. Pero kinahanglan timan-an ninyo ang isulti ko, ha? Usama na, sir. Kana. Usa na estimanan mo. Tingalig mo sipyat ka ug mag-share ka nako. Bitaw na. Og ikaw, tingalig mo sipyat ka ug magpapa ka nako, ha? Ha? Unsa man ko isang pit nimo? Gago. Unsa may isang pit sa muyuan? Dito. Gusto. Di maday ka na ko papa karon no? Oy, Timan-ina ninyo, ha? Timan-ina. Usa ka gamay sipyat. Mamatikdan kita. Yes, sir. Oh, papa de. Dili na pwedeng ingon ana, ha? Bitaw dito. Good. Thank you. Laing butang. Usaman pa. Dili mo inom sa bisan unsa nga i-offer nga imnonon. Ha? Bisag tubig? Kinahanglang magmatngon. Pero wa ko makasabot. Nganong ingon ana man? Ako makana siyang uyuan. Ang buot kong ipasabot. Bigasto siya para batakpan ang nagpatay sa kong mga ginikanan. Pero kinang imong gisulti niya mo. Mura naman hinuon siya og ang kriminal. Hayan siya ang kriminal. O gitun-an niya ang tanan nga makalingkawas siya. Utukan siya, Paulo. Maong kinahanglan nga maapsan nato ang mataglihok sa iyong utok. Bang nakumlaw, di gunis Paulo. Oh my God. Ngayon giyatagan man taong kong anak nga sama ni mo, Rajay. Maminaw ko, ikaw rin makaiyong mabulilyaso ta. Tanan mo, Rajay. Pa, oras na. Dili mayong malilit kita. Okay. Good luck natong tanan. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bag-otang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.